everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Mo'y gusto na kong muisa pagyod ng imong rangko. Kinahanglan nga ikaw ang muangkon nga mo'y nakasikop ni kaliwanag. Dong Erning, pero ikaw mo'y nakadakop anang leader sa komunista. Malipay kay ko magtanaw ni Mudong nga mudako pang imong rangko. Malipay kay ko nga ang giisip kong igsuon kog rangko sa militar. Ayaw ka bala ka, kay ipatuusap na ko sa tanan nga ikaw gyud ang nakadakop ni kaliwanag. Dong Erning, Ginapo si kaliwanag ug anyang manghod sa tricycle. Kipalihog na ko kanang guwang ug mo'y tag-iyas tricycle nga mo'y among sakyan. Dili na layo ang PC detachment gikan dinidong. Ilaho sila si kaliwanag dito sa detachment. Dong, pininood ng imo. Ayaw na lagi papangutana dong. Basta ikaw mo nakadakop ni kaliwanag. Kinahanglan yun nga ikaw ang muhato nila sa detachment kay ikaw mao'y nakadakop nila ni kaliwanag. Sakyan na ko ang idamong motor, ha? Dong, suod kay ta. Pero, na-insulto ko nini. Suod kay tang higada dong. Ako ning gusto. Labaw pa sa igsuon na pag-ila ko niya. May lalis, anak dong. Sobra sab sa igsuon ang akong pag-ilakan. Dili ko mo insulto og igsuon dong. Sige dong. Dong, Oh. kining tiguang. Kung mahatod na nimo sa detachment, papaulian ng tiguang sila. Inosente na dong, ha? Wan ilabot. Parin ka dong! Papalipad-palipad pa ko nga. Mao man siya akong gusto. Gikan sa lieutenant, siguro nang makaptain ang akong ranggo nini. Bidi ano eh? Maang gabi sa sir. Sir, mapauli na unta ko sa mua. Naghabot na nga akong asawa dito sa bahay, sir. Ngit-ngita. Hindi ka maklaro, kaliwanag. Mao ni mong igsoon. Kining laki. Kaliwanag. Kumusta ang imong pagkapasista kaaway sa katawhan? Tuwang. Jesus Cristo! Alan? Kahilas ko di mo mangumusta na ako. Pilit kayo noon diya sa tricycle. Kanahana ka. Alan? Alan? Alan diya nga niling mo manghon. Komunista. Hayop! Demonyo! Hilas-hilas yun mo mga komunista na. Ay, may mas hayop og demonyo na to. Kamu nga mo'y nagtag kagubot sa kalibutan? Wa mo'y gipili? Basta ang Pilipinas, inyo pag yung kinakin aron patuhoon sa dunot o giyawan o ninyong ideolohiya. Buhay ko! Badbari ko! Dili ti ka atras ang demonyo ka! Pasista! Badbari ko! Hilom! Very good. Oh. Bidang. Daan pa rin ako. Lami ako rin lawas nining NPA. Sir, di bago-tigo, gipatahan ni mo ang usa. Unya imo bagong pasakitan ka ng babae. Dinakpan naman ka na ninyo, sir. Magkapauli ka na, Tiguang.
Ego na taon, sir. Ayaw na taon nilabti ka ng babae. Ay, mituay na gani ang oo, anak. Gusto ka pang mabuhi tiguang o dili na? Papawin ako, sir. Harin ako. Oh. Madbarante ka sa gapusin dahil. Mito ay tao na mo. Nabadbad ko ng imong kapusing dahil. Dali, ipagawas na ka din sa bahay sa ko. Adi ada gas balili dahil. Langkato ni nato, ha? Oh. Miya magmandamong dugan sa pagkadlat na ko nini mong isulo binday. Bisan ngit-ngit pero murag mang gituliso ko sa imong dughan. Ingon sa mga pati na ko ang imong dughan nga misultig. Uy! Kung sa imong buhato na ako, no? Hugutag angay ni bayan, ha? Ewan samahan. Anikit mo, mga masunan. Lamig lawas. Sorry kayo, ha? Nagadugo ang imong naong. Pero may ampay na ko ang magkadug. Unya, kung mahumahan ako, ani, laro na ko kung sige dagway di mo kaliwanag. Sa pagkakaroon hindi. Tilawan takit ka. Oo. Come on. Maglisod ko ta. Maglisod ko jam set. Kuno na. Oo, pa rin di kasulig lain. Oo. Wa pagiday ka hilapti. Ako pagiday. Nakauna. Ako pagideng naguna. Di mo kaliwanag. Nakamatngon ka na di ay kaliwanag. Nalimal kang inhata. Nago ka mo pa na yung birhen. Bato ka buwan. Dagan! Ang armas ang ayong dali. Ikaw tiguang nga kahap! Saan? Usap ka pag tiguang nga ka? Ha? Hoy! Asa! Asa ka! Hulong! Hulong! Huli pala. Buang! May aksyon ko kalibong sa diyan kipugnalan ko at tiguang. Bila ka na, bibalik pa ito. Sakit sa ko. Nagdugo. Buset. Nakaikyas kaliwanag.
Nakaikyas ang dagong isda sa komunista. Di ang siya, Sarge! Naray! Dong! Di na, Sarge! Si Sir Dennis! Sir! Dong! Usa man ito? Dong! May Sir ning diniguryo. Yes, sir. Ako, sir, may baong tikang ngawat na kuwang ebidensya kay pang sunog nilang tanan. Diyang naikwentro na to sila ganina, sir. Nagpaingon din niya ito mga kauban, sir. Gamay mo puli na to. Lieutenant, sige, sir. Sergeant Ring, ariyaw na ko. Salamat kayo, Goryo! Dong! Animal kayo. Nakalitan ko. Ingon kayo no sinting tiguang. Gilipat lang ko sa panawang tiguang o niya gibunalan ko sa nalipong ko. Kaduha ko may ko. May gani ka nakakupot gihapon ko sa kong armas. Bisang nalipong ko, napatay ko gihapon ang tiguang. Pero, nakaikyas si Kaliwanag. Kumpiyansa ka man, Dong. Ingon ka manggod kay inosente ang tiguang. Sako pa di kaya po to sente. Sorry kayo, sorry. Hapit ko mamatay dong. Hapit ko mamatay. Akong sayop, Dong. Akong sayop. Busa, pasaylo ako, Dong. Ha? Okay. Oh, hindi na moralibo na to. Dong. Gipasaylon ko ni mo, Dong. Okay na. Kalit tira to. Tara. Mabalik na syudad. Dong, human niya sa debriefing dito sa kampo. Hangyo unta ka. Nga uban ko. Narawan? Dili na to papahuwayan si Kaliwanag. Ngano? Sibot mo ipasagot. Basta kuyugin lang yung ko. Dong? Dere ko, Dong. Sobrang kamay papiling ngayon mag-ibasa. Sakay na. Tap! Basaha ko. Alexandra. Oh. Usa sa mga also known as ni Kaliwanag mao nga Alexandra. Ang kontak ni Alexandra mo kanang Luis. Atong agtuon ka ng mga destong. Oh, dali. Sudayong. Mapulang kadlawon, kauban. Mapulang kadlawon. Maila kayo nga nakadugo ka, Alexandra. Nadagpa na unta ko. Salamat ni Inko Ayong. Dako siyang gatabay na ko. Suwa pa siya mamatay. Miabot na din ang balita. Delta Company sa 541st Battalion mo inyong ikaw-enkwentro. Namayani ni Day, si Inko Ayong. Namayanin na siya. Naguna si Kaalan. Pagilis na. Limpyuhin sa iyong buhok. Kaya nagpilit ang mga dugo sa iyong buhok. Maligo ko kauban. Diarang gunting, Alexandra. Nagisi ang left side sa iyong uo. Guntingan ako ang dapit sa samad, Alexandra. Palihog kauban. Ug pamabil sa pangakong buhok, palihog. Dili ka na mailhan, Alexandra. Mubo na imong buhok. Milampos sa iwan ang buhat ang pasistang kaaway. Unsay buot mo ipasabot? Milampos siya sa paglugos nako. Iya kong girip, Kaluis. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.